Laing adlaw sa atong panag-uban sa ato ang pagmata sa kamatuoran. Ang atong mga kaigsuonan karon nga nang mata na sayo ning kabuntagon. Mayong buntag ninyong tanan diha. Uban karon sa ako ang mga kaubanan. Kamaturang Rothenhurst o kamaturang Ramon. Ako maingon nga mayong sayong kabuntagon kanatong tanan. Sa didto pa ako sa paraiso nga giliminan pa ako sa kangitngit. Samtang ako nag-inusara adunay pasumbing nga mga panagway sa kasakit. Kay mga daghong sa pagduha-duha kining akong kalag pagahulgaon. Kaha buot pagngon ang lampara sa akong paglaong. Mga higala mayong buntag Lokop, Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa lain-laing suok sa kalibutan kutob sa mabot ning atong Sibya. Atong mga suking tigpaminaw diha sa Karatan, Karkar. Mayong buntag usab. And to all our friends, brothers and sisters around the globe watching through live streaming broadcast. Welcome once again on this another episode on Waking Up to the Truth. Good morning. Mayong buntag sa atong mga higala mga suking tigpaminaw. Ilabi na sa atong mga kaigsunan karon ning sayong kabuntagon nga nag-exercise sa Art of Life 172 diha sa atong site sa Karatan, Karkar City, Cebu. Pinanguluhan ni Haliging Royjan Hernais ug Anthony Matan. Ug sa ating mga kapatid sa Luzon, Haliging Nardspire nga nag-exercise pud karon ngadto sa Manila. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. O kining maong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga original hilot sa Sugbo. Kini himutang sa Gorordo Avenue, Cebu City, ug matawag sa telepono 232-5196 alang sa reservation. Abli kini sa matag adlaw alang sa paghatag kaninyo og mayong serbisyo. Tawag lang sa 232-5196 o mahimong mutik sa 0905-697-4393. Okay, sa tanang mga suking tigpaminaw nga nagasunod sa Divine Healing Transmission of the Angels of Supreme Light. Ato nang nabalita nga ato ang agianan padung sa ato ang site. Gibuksan na ang krasada. So sa mga gustong muadto, magkita-kita kita sa ato ang site. Lahi og makaabot kamo sa atong site kay ang ato ang site friendly ang enerhiya. Unya ang ato pong mga gipang sulti dinhi sa kahanginan inyong personal nga masaksihan sa ato ang mga kalihukan sa pagdala ni ining mga mensahe sa mga manulunda sa kahayag. So magkita-kita kita ngadto. So para sa tanang mga kaigsuonan nga nagasunod sa mga mensahe sa pagkaamgo, so dili pod mahimo siguro nga maghisgot tag pagkaamgo, sigig pagkaamgo sa espirituhanong mga butang, pero wala kitay mga illustration nga ato ang ipaambit ngadto sa ato ang mga kaigsuonan. So ari ko maghisgot karon sa mga psychic abilities. So unsa may mga psychic abilities? Adunay pangutana, kining psychic abilities gift ba ni sa usa ka tawo ug ang tanang mga tawo ba duna bay psychic abilities? Unsa may Bisaya aning psychic abilities? Unya ato lang lakturon nga ang kining atong gitawag og mga sentro sa kusog. Ang lawas sa tao dunay mga kusog nga nahikatulog lang. So nakatulog gani nga mga kusog, wala siya nag-andar. Natulog lang siya, so wala magamit. Mao kanay purpose sa unang pagtulunan sa pagkaamgo. So gusto kitang muhait ang ato ang pamatyag sa espirituhanong katakos. Unsa may atong buhaton? Atong hinay-hinayan pagpukaw ang mga nahikatulog nga mga kusog nga naa sa atong lawas. So ang lawas dunay mga sentro sa kusog. Unya ang common kaayong sentro sa kusog nga kanunay nga inyohang mabati, kanang moingon mo nga abli man ang third eye. Unya wala pud kaayo makasuhito og unsa nang third eye. Moingon po nang uban nga, uy, delikado man na, kuyaw man na. Kay wala man tay basic nga mga pagtulunan mahitungod dihang dapita. So karon arita maghisgot-hisgot. Kanang third eye, psychic ability kana siya. Usa kana sa parte sa mga sentro sa imong kusog nga magahatag kanimo og taas nga vibration sa pagkaamgo sa espiritual nga koneksyon. Mo nang kamo og dunay mga damgo, ang mga damgo transmission kana sa espirituhanon nga kalibutan, kanang kalibutan nga dili makita, nga dito nagpuyo ang kanang atong gituuhan nga mga manulunda or Ginoo or tawagon natog Dios or balaang mga espiritu. Kay basic man na sa pagtulunan sa tanang mga tao nga nagatuog dunay espiritu, pero ang espiritu dili makita.
Apan sa lawom na pod nga pag-utingkay sa misteryo og ato ang sulbaron ang misteryo, pinagi pod sa pag-abli sa atong espirituhalong salabutan, makita di ay ang balaang espiritu. Monang ang mga karaang mga manunulat sa kasulatan nga tawagon natog Biblia, nagahulagway og kalayo nga panganod o haligi nga panganod sa matag hayag nga ilang makita. Unya kasagaran sa mga hayag nga ilang nakita ug gitala nila sa Biblia, nagatumbok sa Dios og sa mga manulunda. Munay hinungdan nga ang giingon sa pagsulat sa presentasyon sa Biblia nga ang Ginoo nga imong Dios usa ka kalayong nagaut-ot. Mabasa na siya sa Deuteronomy 4:24. So balik ta, unsay kagamitan ining psychic abilities. Unya unsa ka mahinungdanon ang pagkaamgo sa ato ang kaigmat sa espirituhanong koneksyon. So maghisgot kog espirituhanong koneksyon, espirituhanon pod nga pagsabot. Atong tan-awon ang natala sa Daniel 2:45. Kay maghatag tag illustration para masayon ang ato ang pag-aninaw ginamit ang atong espirituhanong katakos. Giingon, sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid, gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato nga kini nakadugmok sa puthaw, sa tumbaga, sa yutang kulunon, sa salapi ug sa bulawan. Ang dako nga Dios nagpahibalos sa hari sa mga butang manghitabo sa kaulahian ug ang damgo matuod ug ang kahulugan ni ana dili kaduha-duhaan. So klaro kayo nga ang Dios nagahatag og pagpahibalo. Ya, kining puntuha dining bersikulo ha, nagpahibalo ang Dios sa mga butang nga mahitabo sa kaulahiang mga adlaw. So umaabot nga panahon unya gisulti nga ang damgo katuhoan gayod og dili kaduha-duhaan. Unya, common man kana nga ang mga tao pag matulog mo, magdamgo mo. Apan, unsa ka tinuod ang damgo? O na nga, ato na ning i-apply ang ato ang mga gihisgutan sa ato ang mga mensahe dinhi sa pagpadayag sa mga pagtulunan nga makapapukaw sa atong espirituhanong salabutan. So basically, doon natay tawhanon nga salabutan nga gisaysay sa 1 Corinto 2:14. Unya, sa 1 Corinto 2:13, doon natay espirituhanong salabutan. Nga kining atong panagsultian karon dili magabutang nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kundi gitudlo sa balang espiritu. Nga kita magahubad sa mga espirituhanong mga butang ngadto sa mga taong espirituhanon. Nya sa 14 ginaingon nga ang taong kalibutanon dili magadawat sa igatudlo sa espiritu kay alang kaniya kini mga binuang lamang. Daga pasabot nga ang tawhanong abilidad dili gayod makasabot sa espirituhanong paagi. So, ang mga damgo pod maingon nga ang mga damgo og hubaron sa imong tawhanon nga pagsabot, bisan pag unsa ka genius ang imuhang salabutan, dili gayod maigo ang hubad sa maong damgo. Apan ug imo kining tan-awon sa imong espirituhanong katakos, ang damgo dili diay kaduha-duhaan. So, unsay yawi sa pagtulunan? Ang tubag pag-abli sa ato ang mga sentro sa kusog sa lawas, mga psychic centers. So unsa may sekreto sa psychic center? Muna pag magtuon mo og awareness, kanang mga martial artist ba ibutang ta sa mga kaso sa mga martial artist. Ang mga martial artist mag-practice na sila sensitivity. Kanang sensitivity espirituhanong pamatyag kana. Nga og dunay tawo nga nasa ilang likod, mahibalo sila na itaw sa likod. Og sumbagon man na sila bisag dili makakita, makasagang lang gyapon or makalihay. Ang gigamit ana nila ang ilang awareness, espirituhanong pamatyag. Dunay senses ang lawas, ang dunggan makadungog, ang ilong makapanimaho. Apan dunay mga butang nga dili mapanhimahuan sa ilong, dili madunggan sa imuhang material nga senses sa dalunggan, apan mabatyag lamang sa imong espirituhanong katakos. Mao na kana ang mga butang nga gitawag natog mga katingalahan kay misteryo. Mapod ko na hinungdan nga ang ato ang pagpukaw sa espirituhanong salabutan nagkinahanglan og sistema og unsaon og kaklaro sa pagtulunan og unsay parte sa ato ang kinabuhi nga ato ang tandugon. Mao na kana ang mga sentro sa kusog gitawag natog psychic centers. So ang mga damgo katuhuan og dili kaduha-duhaan. Kay sa unang mga panahon ang mga karaang tao adunay mga tao nga gigamit nila ang ilang mga damgo
nga maoy giya sa ilahang kinabuhi para mulampos ang ilahang mga tumong ug malikay sila sa mga kadaot. Ingon ana ka importante kining ato ang giingon nga pagdevelop sa espirituhanong pamatyag. Mo nang og ang inyuhang third eye mata sa hunahuna. Ma-align ka na ninyo sa inyuhang salabutan nga tawhanon. Ang salabutan nga tawhanon mahimo siyang malantip ug maigmat ug ang mga daotang mga umaabot sa kinabuhi inyuhang mapausab kay mao kanay hinungdan sa giya sa kahitasan nga ipadamgo ang mga butang nga umaabot buhan mabantayan sa usa ka tawo ug iyaha kana siya nga batyagon ginamit ang espirituhanong salabutan. Mahatagan niya og maayong giya ang iyang kinabuhi og malikayan ang mga dili maayong manghitabo sa umaabot. Mao kana nga ang mga dunay mga taong magahubad-hubad sa damgo. Apan ang dakong pangutana og matunong ba og atong i-apply ang giingon sa Daniel 2:45 nga ang damgo katuhuan og dili kaduha-duhaan. So unsaon man nimo pag-interpret ang imong damgo? Sa mo nang ato ang gipasabot nga atong i-apply ang 1 Corinto 2:13 og 2:14. Ang espirituhanong salabutan ug ang tawhanong salabutan. Wow nang ang basic nga pagtulunan unsa ang kondisyon sa imuhang sentro sa kusog, napukaw or wala. Unsa ang imuhang espirituhanong pamatyag, napukaw or nagpabilin nga natulog. Kay og napukaw na gani, imo nang masuta nga ang mga damgo di ay dunay corresponding nga colors of vibration. Mo nang nangutana ta sa una og mahinumdum mo sa ato ang programa nagahubad-hubad tag damgo, pero dili man sa nato matabang ang mga kaigsuonan nga magpadala sa ilahang mga mensahe mangutanag ilang damgo, dili ta kaapas og hubad yan ang mga damgoha. Mo nang ato na lang silang tudluan og unsaon paghubad ang damgo aron ang damgo nga gisulti sa Daniel 2:45 ato ang magkuhaan og pagtulunan nga ang damgo katuuhan og dili kaduha-duhaan. So sa espirituhanong pagsabot o sa espirituhanong salabutan, anos aman ka makasulti nga ang imong damgo dili kaduha-duhaan. So ang tubag po ni ana, kinahanglang makabatyag ug makakita ka sa kolor sa imuhang mga damgo. So pareha magdamgo mog bitin. Kay ang mga tawo nga maghubad og damgo, moingon dayon nga damgo kag bitin. Naay tawo nga mo traidor sa imong kinabuhi. So nagapasabot nga direct ang imuhang paghukom o paghubad sa damgo. Apan ang dakong pangutana, mao ba gyud kay gipasabot sa damgo o pagdamgo kag bitin? Mo nang ang kolor hilabihan ka importante aron ma-apply nato ang hubad nga ang damgo dili kaduha-duhaan. So kini katuuhan. So kay ang mga bitin usa ka nindot nga tilimad-on ug ikaw magdamgo usa ka bitin. Pero unsay color sa bitin nga imong nakita. Magdamgo kag bitin nga itom, so bati ang ipasabot. Ug magdamgo kag color nga bitin nga may color, unsang kolora kay matag color dunay corresponding nga ipasabot. So dunay color ang swerte, dunay color ang dimalas, dunay color ang kaayuhan, dunay color ang kalipay. So ang damgo dili kaduha-duhaan, kini katuuhan. Provided o mapukaw mo ang tinuod mong espirituhanong katakos. Nga ang tanang mga tao matag usa ka tawo dunay espirituhanong katakos. Mao sad kini karon ang ato ang pagtulunan nga atong gi-share sa atong mga kaigsuonan nga nagasunod sa Divine Healing Transmission of the Angels of Supreme Light. Morning atong mga kaigsuonan iningon sila patutuo ning ato karon ako lang ma-share dinhi sa atong tanang mga kaigsuonan. Kay mao ni nahimong subject kasagaran sa akong mga lectures nga akong gihimo nga karon wala nay panahon sa pagpatuo-tuo. Kay kamao ang usa ka tawo, kamao ug dili kamao aw walay mahimo. Kay taas na kaayo karon ang kahibalo sa kalibutan. Kining kalibutan dunay katakos, dunay consciousness, dunay salabutan. Maingon ang matag usa ka tawo dunay salabutan. Unsaon nato pag-alayin ang atong salabutan ngadto sa dakong salabutan sa kinaiyahan? Aron dunay katinguhaan ug dunay kapaingnan ang ato ang
pagpanimpalad dinhi sa kalibutan og makakita kita sa tinuod nga lintunganay sa ato ang pagpaningkamot sa kinabuhi. Mo nang dili na siya pangutana og daghan tag kwarta og wala tay kwarta. Kay ang tubag sa tanang mga panginahanglan sa tao naa sa wisdom. Mo nang kanang wisdom mao kunay yawi sa tanang panginahanglan sa usa ka tawo. Gi-illustrate kana sa kinabuhi ni King Solomon. Mag-unsa man og maangkon mo ang tibuok kalibutan og ang tanang bahandi sa kalibutan or ang tibuok kalibutan. Apan malaglag ang imong kalag, mawagtangan ka sa imong kalag. Ang gipasabot di ana, mauyamot ang imong kalag. So, nagapasabot nga dunay panahon nga ang kwarta dili gyud ay magamit or ang mga bulawan dili magamit. Unsay magamit? Ang espirituhanong salabutan. Kay ang kahibalo lahi sa kinaadman. Mahimo man mapuno ang usa ka tawo sa kahibalo apan ug wala ang kinaadman. Dunay panahon nga ang kahibalo dili gayud magamit ug ang usa ka panginahanglan nagakinahanglan og kinaagman. Mo nang giingon nga seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Nagapasabot dunay bunga ang kahibalo. So unsa may bunga sa kahibalo? So mapod ang kinaagman. Unsa may bunga sa kinaadman? Mao pod ang kaluwasan. Mao nang gingharian nga walay katapusan. Ang damgo dili kaduha-duhaan. Kini katuhuan. So ang pagkasulti na ng maong pulong or mga pulong nagapasabot og nagatumbok sa imong espirituhanon nga koneksyon. Dili sa imong tawhanon nga mga koneksyon. Morning ang pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag ako nakahinagbo og bisan kinsang mga tao gikan sa nagkalain-laing mga pagtuo. Morning ako silang gipasabot nga kining ato ang mga activities karon actual nga pagtulunan. So actual nga pagtulunan og bayisgo tag actual nga pagtulunan dunay kompleto nga illustration. Pero ang ato ang gipalambo sa ato ang mga kalihukan mao ang tinuod nga pagkaamgo sa gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Balik ngadto sa pinakataas nga koneksyon sa kahitasan. Mao nang ang mga kaigsuonan nga gustong magpakisayod sa ato ang mga activities. So, welcome mo nga moadto sa ato ang site. Ato ta dito sa site mag-istorya. Kay dito sa site na to, mao na may atong naandan ang pagpakig-ambit sa mga information nga makahatag og pagpalambo sa atong physical ug sa spiritual nga mga koneksyon. Mao nang daghang mga tawo dunay mga problema sa panglawas. So unsa may atong matabang nga dili man ta mga doktor. So ato silang gitudluan nga mao nay pag-amping sa lawas. So unsa may pag-amping sa lawas? Maglikay sa bisyo, unya mag-cultivate og enerhiya. So unsa man ang enerhiya nga akong giingon? Mao kanay mga sikreto sa karaang mga tawo sa unang panahon. Nga ang ilang edad hilabihan katag-as kay wala sila mubuwag sa gahom sa kinaiyahan. Karon mga tao mubo na lang mga edad. Unya mga scientist karon naibalo sila nga sa umaabot ng mga katuigan mao na lanay edad sa mga tao nga pinakataas nga edad sa tao nga maabot. Tungod pod sa kahugaw na sa vibration sa palibot. Kay ang tanan natong mga teknolohiya, mga gamit karon made up man sa mga green gas emission. So nagapasabot nga wala gyud mohinlo ang ato ang palibot tungod sa ato ang mga fossil fuels nga mga gipanggamit. Kay mao kanay system karon sa kalibutan. So unsaon man kana pagsulbad. Mao nang giyon ko nga wala nay panahon karon sa patuo-tuo kay malangan ra inyong panahon nga moingon nga kanang mga tawhana nagapatuo-tuo. Malangan ra, mahotdan ra mo sa inyong mga pulong og magpabilin ang inyong sitting sa kasing-kasing ug sa salabutan sa tawhanon nga pangagpas ug sa tawhanon pod nga paagi sa paghukom. Mao ning gisulti sa kasulatan og inyong mahinumduman nga dili gayud kita maghukom. Kay ang kalibutan nagtuyok unya wala sa ato ang authority ang maghukom. Hinuon mag-discern kita sa panahon. Kay giingon sa kasulatan pod nga ang Dios mismo nisulti ngadto siyang anak, my son, be wise and make my heart glad. Anak, pagmaalamon. So nagapasabot nga magmaalamon. Kay ang bunga sa kahibalo mao ang kinaadman. Unya ang bunga sa paghukom mao pod nga ikaw pagahukman. Mao ning ang
pagpadayag nining mga manulunda sa karon sa kahayag nagasulti nga ikaw mag-amgo sa imong espirituhanong salabutan. Kini dako kay ninyong panag-ingnan nga kuhaan na ninyo og panag-ingnan ba? Ang mga katawhan karon nagapaabot sa tinuod nga kamatuoran ug nagapaabot sa Ginoo nga mukunsad mao nang ato mo sa gawas sa nasod. Akong mapaabot pud ninyo nga atong makahinagbo diha sa ato ang pag-interact sa mga koneksyon sa gawas sa nasod. Nagatuo sila dunay divine intervention. Kanang divine intervention, kanang ang mga manulunda sa langit mutabang sa mga katawhan, mupausab sa atong planeta, so nagapaabot na lang sila unsay mahitabo without doing something. Wala nay buhaton, magpaabot na lang. Apan dili man kana maoy gikinahanglan nga buhaton sa tao ang magpaabot lang. Kay doon naman tay corresponding nga balanse sa kinaiyahan. Ang kinaiyahan dunay movements. Dunay movements ang tanang vibration sa palibot. So nagapasabot pod nga kita mo align sa unsa may panginahanglan karon sa panahon. Mao nang magtuon ka og mga depensa sa kinabuhi, unsa may labing lig-on nga depensa karon sa panginabuhi. So sa material aspect, kwarta. So sa mga spiritual pod nga side, unsa may labing lig-on karon nga depensa sa kinabuhi. So ang imo pod nga pagpasilong sa landong sa labing taas nga gitawag na tog makagagahom or Dios. So ang mensahe sa mga manulunda sa kahayag nga kita makaamgo sa atong espirituhanong salabutan para nato maamgo unsay ipasabot niya ng ang Ginoo nga imong Dios o sa kalayong magaot-ot. Unya gi-illustrate sa kadaghang panahon nga ang panahon nga diin nagkunsad ang Dios og nagapakita sa mga katawhan. Ang mga tao nalisang, nahadlok nga makakita sa Dios ug niingon silang mga matay na gyud ta niini kay makakita kita sa Dios. Unya karon ang mga katawhan naghandom nga makig-uban sa Dios. Apan ang Dios usa ka kalayong nagaot-ot. Unsaon man nato pagpangandam sa tinuod nga pagpangandam og tinuod ng gayod nga moabot na ang panahon nga hiduol na kaing panahon nga mukunsad na gyud ang Dios. Mao nang ang usa ka damgo dili kaduha-duhaan apan kini katuuhan. Kay ug ang Dios mukunsad man, ang Dios magpahibalo ng daan ngadto sa tanang mga katawhan, pinaagi siyang transmission. Mao nang gikinahanglan ang mga tao nga mag-abli sa espirituhanong salabutan para dili pod malokapa sa kapanahonang moabot. Mao nang blinding ignorance. Kana bang ato ang pagkabuta, dili gina siya maayo tungod sa ato ang pagka-ignorante sa espirituhanong salabutan. Supposedly walay tao nga ignorante sa espirituhanong salabutan ug ablihan lang ang kasing-kasing. Ang kalibutan ug ang kahibalo nga naa karon sa universo walay kinutuban. Mao nang wala po'y kinatuban ang atong pagdawat sa kamatuoran ug pag-abli sa atong kasing-kasing ug salabutan para kita maka-align sa unsay kabag-uhan karong update sa panahon o sa espiritual nga mga release gikan sa espiritual nga dimension. Karon dili na karon panahon sa pag-illustrate sa gahom nga tawhanon. Kay ang tanang mga taong magtuon og gahom unya malimot sa pagpasilong sa landong sa labing taas, dili gayod mutunhay. Manang pagpangita man kamog mga taong nga master sa mga gahom apan asa man sila ni punta. Napunta lang gyapon sa yuta, balik ngadto sa abog. Karon ang tuyo sa labang makagagahom pinagi sa mensahe sa mga manulunda sa kahayag nga ang mga tao dili mo balik ngadto sa abog. Gi-illustrate sa lawas ni Ginoong Kristo Jesus, kasi Ginoong Kristo Jesus sa unang panahon namatay og nabanhaw og nisaka sa langit, nganong wala na malan siyang musaka ngadto sa langit. Ginamit ang iyang kalag nganong gibalik pa man gyud niya pagbuhi ang iyang lawas aron musaka ngadto sa langit. Og ang pagbalik pod sa tinuod nga Kristo diha sa mga panganod uban sa dakong gahom og himaya uban sa mga manulundang gamhanan, mao kanay gisaysay pod sa kasulatan. Mao nang ako dili ko mulalis sa mga tawo nga nigamit og kasulatan sa ilang pagpangita sa kamatuoran. Dili pug ko mulalis sa mga tawo nga nangita og kamatuoran ginamit ang siyensya. Apan kini karong ato ang gidala nga pagtulun-an bisan asa ipaagi sa occult science or esoteric science or sa Biblia or sa kasaysayan nga nasulat or wala masulat, muhaom ang pagpadayag sa kamatuoran. Mao nang ginaingon nga wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran
hinoon sa pagdapig niini. Pero ang labing importante karon nga atong mensahe nga atong ipaabot ngadto sa atong mga kaigsuonan nga malipay ta sa atong kinabuhi bisan sa kadangog sa kalibutan. Mao nang magsugod ta og pagpaambit sa atong pagtulunan. Unsaon ninyo pagbasa ka ng inyong mga damgo? Kay buhan magdamgo mo ngilad kaayo. Inyong basahon ang kolor sa inyong damgo. Kay basig moingon ang inyong anghel nga magbalantay nga ayaw sa muglakaw kay sa unahan dunay mahitabo nga dili maayo. So ayaw pun muglakaw. Mao nang ang yesterday or ang nilabay nga panahon, future or ang umabot nga panahon sa kinatibuk-an nga dagan or cycle or ligid sa kinabuhi usara kana. Mao nang makita ang tanang mga butang, ang nilabay ug ang umaabot makita sa pagkakaron. Sa unsang paagi, ablihan ta ang atong espirituhanong salabutan. Unsay ipasabot sa atong espirituhanong salabutan? Ang bunga sa espiritu nga mao ang kinaadman, wisdom. So karon niabot ang panahon nga kita maraghiusa sa pinakataas nga gahom sa Dios. O ako na pong sangpiton ang gahom sa kitasan aban sa iyang gamhanang mga manulunda nga ang tanang mga ni-connect ni ng atong Divine Healing Transmission karon matambalan. Karon magsugod ang ato ang Divine Healing Transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa duga o ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitas. Sa ngalan sa gahom sa kahitas. Ang tanang mga tao nga nikunik nining atong Divine Healing Transmission karon makadawat o Divine Healing Connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahaya. Ikaw nga nag-aabli sa inyong kasing-kasing o salabutan. Makadawat o divine healing sa kahitas. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas. Mamaayo. Ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi. Mahatagan o kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang mga may balatian. Mamaayo. Ang tanang mga may problema sa kinabuhi. Mahatagan o kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon. Mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag o kahasol sa lawas o kalag sa tao. Mamaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa mga manulunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa imuhang kasing-kasing. Mamaayo. O karon ako usab nga gipanalanginan ang inyuhang mga tubig. Aron ang inyuhang mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyuhang tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan. Aron ang inyuhang tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang inyuhang mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyong tubig makaayo na. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our Divine Healing Transmission of the Angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the Angels of the Supreme Light, all people connecting with this Divine Healing Transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of the Supreme Light. All people connecting with this Divine Healing Transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized by the power of the angels of Supreme Light. Your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. Og daghang salamat sa gahom sa kahitasan og sa atong mga panamilit. Sa ngalan sa ato ang technician, Engineer Chris Remonde,
og ni Engineer Marciano Lapas sa transmitter site. Kinilang si Kamaturang Ramon hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat ug tamis lang gihapon ang pag-ingon. Mayong buntag kanatong tanan. O giniin si Kamatorang Roslyn Hearns, maayong buntag ug maayong pagpanikay sikat. O kini si Piram Shalom 172, mayong buntag.